Sayo karong buntag usa ka sunog ang miigo sa Don Hill Garcia Extension sa Barangay Capital Site dinhi sa siyudad sa Sugbo. Ang unom ka units sa Amadora Apartments ang naigo sa sunog. Gingong nagsugod kini sa first door diin gipuy-an kini sa tag-iya sa maong apartments. Nadawat sa kabumberohan ang alarma sa sunog mga alas 8:20 ganinang buntag. Ang gibutang kining under control pasado na alas 9. Karaan og gama sa kahoy ang maong apartments ug duda sa kabomberohan nga faulty electrical wiring ang hinungdan. Si Acting Mayor Edgardo Labella daling mibisita sa lugar ug nakigsabot kang Kapitan Manning Guanzon sa tabang nga mahatag sa mga biktima sa sunog hilabi na kay nag-abang lamang sila. Samtang laing sunog ang miulbo sa dakbayan sa Sugbo pipila ka oras human sa sunog sa Capitol. Ang alarma nadawat alas 3:35 sa buntag apan nakontrolar kini dayon alas 10:37. Ning pagbalita wala pa mopagawas ang Cebu City Fire Department sa resulta sa investigasyon lakip ang danyos nga gidala sa duha ka mga sunog.